Sukad nga gipatuman ang nagkadayang lakang batok sa coronavirus disease. Crime rate sa Dakbayan sa Talisay miubos usab. Silian Singkulan sa report. Domino effect ang sitwasyon karon sa Dakbayan sa Talisay human gipatuman ang nagkalain-laing mga lakang batok sa COVID-19. Kinitungod kay miubos usab ang record sa nagkadaiyang krimen matud pa sa hepe sa Talisay City Police. Ni gamay gyud no drastically ang crime occurrence. Katong usual na theft, robbery for the past week wala no ni gamay. So Ang labing komon nga matang sa krimen mao ang mga kaso sa theft, robbery ug physical injury. Suma pa sagad kini mahitabo sa mga lugar nga daghang tawo sama sa barangay Tabunok. Niadtong Pebrero, nakatala sila og siyam ka kaso sa theft apan unom na lang ang na-record sukad Marso 1 hangtod 18. Samtang usa lang ka kaso sa robbery ang ilang natala karon. Apan bisan pa niini, giklaro sa hepe nga padayon pagihapon ang ilang mga operasyon batok sa gidiling drogas. of course, we don't want to stop our anti-illegal drug operations. Yes, last night we have arrested again 8 personalities diya sa Talisay. And we will continue to do so. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Pista.